no alang sa hamubo nga pagdasig kanatong tanan niining matahong nga kabuntagon niining ikaunom nga adlaw sa atong pagpangandam pagpreparar diha sa pagbalik kaduhang pagbalik sa ato sa labi na gid sa atong Ginoong Kristo no. Hinumduman nato ikaunong pata napatay tulo. Palihog ko abi-abiha ang imong tapad. Ignacia, nalipay ko kay naaka. Kinahanglan gid na nga natay kalipay kadasig no. Labi na gid pagmata og sayo. Dili lalim ang pagmata og sayo. Bisag unsaon pa nimo og magpaalam kag alas 2, pino alauna pa kag mata, di ka na lisod ka na makamata kag alauna, lisod ka na makabalik munang platurat na lang ka. Muna nga dili sayon, pero tungod kay ang kadasig ug gugma diha mo nagtukmod sa atong pagngari dinhi sa atong balay lampuanan. Ikaunom nga alang sa atong pagpangandam o preparar na mga igsuon. Kitang tanan, kumusta ang atong pagpangandam? Hinod naman, munang gingon nga, ang Diyos ray nasayod o kita. Manghinaot ko nga, dili kita matulog kay kanunay ang kaaway, sige pangita na ko. Bingon ang kaaway nga, Lord, ako na, Lord, kay natulog. Pag dili mo matulog, Lord, walay ako na, Lord. Imuha na tanan, Lord. Muna ayaw gid mo tulog-tulog yung piyong karon, paminaw mo ni di kong bilang. Bisag tuod nga, managlahi nga itong pag-impasis sa iyang pulong sa basa sa Ebanghelyo. Kamay at tigim nito. Ay mo tutulog kay, bingon nga, walay ako na de. Bingon ang Ginoo, walay ako na, imo na tanan. Kita tanan, iya gid ta sa kahayag. Amin ba ta? Ang atong Ebanghelyo niining kabuntagon nagisut kini sa kinabuhi sa duha ka nga mababaye nga si Maria o si Elizabeth. Klaro kayo no kagahapon sa Ebanghelyo no nga unom na kabulan sa dihang giduaw si Elizabeth yang pagsabakang Juan nga mubunyag ni Maria. Dentong tungura ang tiya ni Mama Maria no katong pag-ingon giglan bitaw siya sa gahapon sa anghel nga kanang sa tao imposible diya sa Ginoo wala imposible didto na nikunsad ang balang Espiritu Santo sa iyang kinabuhi no. Kung ay kadlok, tigulang ka na, waka mo hinumdum nga ang imong paryente nga unom na kabulan sa iyong pagsabak. Nagkalibog ng taon siya, kay nagaingon man siya, balikan nato ang pagbasa sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 37, nga nag-ingon, kay alang sa Dios walay dili mahimo. Hinumduman nato mga igsoon, diha sa Ginoo, walay dili mahimo kung kita muduol diha uban ang kalipay ug gugma diha sa atong pagduol kaniya. Sa tinawanon sa pagsabot magulang si Juan nga magbunyag kang Hesus. Mga igsoon unsa may mensahe nga atong makuha o makutlo niining kabuntagon labi na gid sa ikaunom. Isip mga Kristohanon dako og kahimuan ang labi na gid kanang pagbisita no, pagduaw, pagbisita nato sa mga tao nga walay paglaom, hopeless na no, nga nakinahanglan sila diha panabang ka nato nga pagpangumusta, kumusta ka na? Nakadumdum ko na uban nga pagtulunan nga once nga ilang membro nga dili gid makasimba na nga adaw dumi ato sabi oy sister kumusta man kung ano kita simba lagi kanang munay usay kulang pud sa ato
Sayon kayo sultio nato nga, uy sister, kumusta? Pero pag-amot sa itong balay, daghan na kitang mga kuri-kurion, di na ito makakuan. Hantod nga, mapasagdan, hantod, mawala lang dayon. Unang gingon diya sa kuwaro, Mateo 19:26, maura gyapon nga bersikulo 37, Jesus mituto kanila umitubag, kini dili mahimo sa tao apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Ano naman nato nga diha sa Lucas 1:38 miingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti o giya ang anghel kaniya. Hinumdumin nato na kitang mga isip mga Kristohanon diha sa atong pagsimba, diha sa atong mga gamatong Domingo, magmusulti na gina sa una mga anghel man karon ang ato ng mga lidires musulti nato mo paymangno nato panahon sa pagmisa, atong obispo, mga kaparian, atong response unta mayon nga, Lord, sulugoon ako, may tabuon ta ko na iyang gisulti sa ako pilagi sa imong alagad. Mugin ang hukta nato no nga isem Kristo nga muuli ta nga malipayong kita sa pagsimba. Sama kang Maria, sulugoon ako, may tabuon ta na. Ita mabata og tigulang diya sa tong pagsimba. Nagi na ang dapat kalipay ugugma diha. Dili lang atong silang bisitahon panahon sa either Lusita magaling ta, uy, sister, usamay ko na, pabaylo ako ng kwarta niya, usamay ako sa mga, pautanga ko diya, kanakas panginanglanon. Pagi ka ko na, kumusta sister? Either, ikaduha, bisita magaling ka, uy, sister, sila na dito dira, wala test na, nagmarites na. Dili natin good news, bad news na to. Muna sakit sa tao. Muna labi muna ginay sa kalibutan ba? Dili maayo. Sa katapusan, mga igsoon, manghinaot ako. Nining kabuntagon. Kining mga kandila nga anaa sa atong atubangan magdala o mag-enhance kung nato sa matag-usan diha sa atong pagpadayon no. Nakita na nato na ang tulo gidagkuta na ang una ang paglaom no. Paglaom na nga nag-ingon diya sa Hebreo 11:1, ang kahulugan sa pagtuo mao nga may pagkasiguruhan kita sa mabuta nga atong gilauman nga dili makita. Unang kandila nga gidagkutan. Ang ikaduhang kandila mao ang kandila sa pagtuo. Nga nag-ingon diya sa Hebreo gihapon nga kapitulo 11 bersikulo 6, walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Kay ang mudol sa Dios kinahanglan gayud mo tuo nga adunay Dios ug gantihan niya ang mga nangita kaniya. Unang ikaduhang kandila ang pagtuo. Ang ikatulong nga kandila mao ang kandila sa kalipay. Ato makita sa Pilipos kapitulo 4 verso 4, paglipay kamo diha sa Ginoo, sublion ko pag-ingon, paglipay kamo. Hinumduman nato gitugo kita na nga paglipay. Mahimo unta nato ng kanang kandila nga diha sa tong journey labi na sa 9 ka adlaw nato nga kwan. Muna atong panaminan nga diha sa ugma sa buntag dagkutan na pod ang kandila sa gugma. Busa dili lang ta muundang sa pag-alagad o pagsimba sa Ginoo. Dili kita taman sa 9 ka adlaw. Muhuman na dayon. Pagkuan, Pasko, back to normal na. New Year, back to normal. Samot na every Sunday. Dili taman na ng mga bahina. Nga kundi dasig kita sa 9 ka adlaw. Kundili magpadayon kita sa pag-alagad sa tanang panahon. Akong basahon ang Hebreo kapitulo
Hebreo Kapitulo 10, nag-ingon versikulo 25 nga, dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa ubang kundi magdinasigay kita sa pakita og gugma. Muna nga padayon, continuation ang alibin atong pag-serve pag-alagad diha sa Ginoo. Ma-ministers man ta, ma-obispo, mapari, madikutanan. Gi-challenge kita diha sa matag Domingo sa pagduol kaniya. Ilabi na sa atong pagsimba matag Domingo o Miyerkules na ay minsahe ang Dios mangigsuon. Atong basahon ang atong last nga ebanghelyo nato karon sa Lucas Kapitulo 1 versikulo 45 nga nagingon. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayud ang minsahe sa Ginoo kanimo. Kitang tanan. Abulahan kita nga diha sa atong pagsimba nga ang pulong sa dili kawang nga mobalik sa atong matag sa kinabuhi. Isaiah 55:11 na ato yung pangitaon ang Ginoo ginagi sa atong pagsimba. Unang Korinto Kapitulo 15 versikulo 58 last nga verse ganyan. Busa mga minahal kong kaigsuunan, tindog kamo nga lig-on ug dili matarog. Pagpugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawag. Hinumduman tikno to mismo si San Pablo nga diha sa atong pagmataog sayo dili ginakawang sa mata sa Ginoo basta at ginubanan sa mapainobsanon nga kasing-kasing. Dili ta mupakyas og simba, sabi na matag Domingo. Kanunay nagdasig ang atong obispo mga kaparian nga ang Domingo nga adlaw iya na sa Ginoo dili na atua. Mura ginagi nga Sunday is the Lord's Day. Kanunay na kitang tanan nga duol ta usay dito man ta manghugas sa plato, manlaba, usay matabunan ba sa atong ban ba murag ang mubertik na ang mga buluhaton nga nasa kalibutan dili kun ang Ginoo mingon ang yawang ay nagsimba bakit pagpanlaban na pagpamawog na diyan sa imong kanya ayon mingon na daog lang sabi mo pa na atong ipadaog sila mudaog gud ang mga kaaway gud muna nga i-challenge ta napay tulo ka adlaw nga atong mapadayunon sa atong pagsimba diha sa atong makagahom nga Dios itong hinduman nga ang kahimahayaan alang lamang kaniya. Mao na itong ebanghelyo gihangyo ang tanan sa